Hello mga Guardiang Bisaya. So, doon na sa tayo bagong live karon no apan sa dili pa sa mga bag-ong nagbisita sa ato ang gamay nga channel. Palihog like, comment, share and subscribe ug ayaw kalimot pagpindot sa notification bell aron updated ka sa atong video nga i-upload. So, ang ato ang topic karon mahitungod sa disiplina, no? Kanus ba dapat ang gwardya mosaludo, kanus dapat dili mosaludo. Apan sa dili pa, no, ang kining tuyo og tumong sa atong gihimo para kini sa mga baguhan pa lang ang mga security guard para makahatag og gamay ideya kanila. So ato dayong sugdan ang atong topic. What is discipline? So discipline is a state of mind or way of looking at things, a feeling of what is right and just, a willingness to do what has to be done, a submission of the will to obey and respect the law and order. So mao kana ang disiplina atong binisayon. Usa ka kahimtang sa hunahuna o paagi sa pagtan-aw sa mga butang. Usa ka pagbati kung unsa ang husto ug makatarunganon. Nakaandam buhaton kung unsa ang kinahanglan buhaton. Usa ka pagsumiti sa kabubot-on sa pagsunod ug pagtahod sa balaod ug kahapsay. So mao kini ang disiplina. Grabe ka importante sa disiplina sa usa ka komunidad aron ma-maintain and peace and order sa ato ang komunidad. So pareho sa mayor mohimo siya og balaod aron ma-maintain ang peace and order. So kita nga mga tao kinahanglan law abiding citizen kita, no, mosunod ta og unsay balaod kay og dili ta mosunod kita man say mag-suffer sa consequence. So unsa bay mga sinyalis sa disiplina? So una, na-gauge by the result of a job well done, cheerful, prompt, and conscientious behavior towards other people, smart in appearance, alert in following orders, snappy in rendering salute. Atong Bisayaon, no, gisukod pinaagi sa resulta sa usa ka maayong pagkabuhat. Malipayon, abtik, promptness, no, abtik og usa ka mahuna-hunaon nga kinaiya ngadto sa ubang tao. Maayo ang panagway, alerto sa pagsunod sa mga mando, dali sa paghatag og saludo. So nalakbitan na din ang trabaho sa usa ka security guard, no, og dili ang security guard pwede sa mga uniform personnel. So kita nga mga gwardya as force multiplier, katabang sa pulis sa pagpatuman sa kahapsay o kalinaw. Tungod kay gamay ra ang bilang sa pulis, ang kadamuan aron mapatuman gihapon ang mapadayon ang kahapsay kalinaw. So dunay mga force multiplier. So nga hinata sa saludo. What is salute? The art of giving respect and honor to military, police personnel, dignitaries, and high government officials. So, ang saludo kuno usa ka arte sa paghatag og respeto ug dungog sa military, police personnel nga mga dignitaryo ug taas nga opisyal sa gobyerno. So, ang paghatag kuno og saludo usa ka pagrespeto ngadto sa mga opisyalis, sa mga military personnel o sa taas nga posisyon sa gobyerno. So do na dinhi kind of salute, 5 kind of salute. Una, hand salute, gun salute, salute by vessel, airborne salute, and rifle salute. So mao kana. So anhita sa kanus ata
dapat mosaludo, no? Una diri giingon nga sa panahon nga mo report og pag-dismiss. So sa panahon halimbawa ikaw usa ka gwardiya o sa usa ka halimbawa ikaw gwardiya sa panahon nga moadto ka sa opisina sa imuhang officer, so antes ka mosulod sa ihang opisina o pagsulod sa iyang opisina mosaludo ka kaniya. O paghawa nimo antes ka mohawa di ay mosaludo gihapon kano. Mao kana ang kanusa ka dapat mosaludo. Usa pa sa dihang nagkita sa usa ka opisyal samtang naglakat. So habang nagrobing ka ug niagi ang imong opisyalis sa kumpanya nga imong gibantayan, opisyalis sa komunidad para sa mayor, congressman, gobernador, limbawa pulis nga mga opisyalis. So kinahanglan mo saludo ta bilang hatag o respeto ngadto kanila. Panahon sa mga seremonya sa bandila o kanang pag tawag ani kanang flag ceremony, pero mosaludo ka og naka-uniform ka, pero og wa ka maka-uniform so ayaw pag saludo, ibutang na ng kamot nimo sa imuhang dughan. So kung moabot ang opisyal sa imong poste, halimbawa mobisita ang itong opisyalis para sa detachment commander, so saludo ta niya. So kanus apod ta dapat dili mo saludo, no? When and where not to salute. Una, when both hands and carrying objects while riding a vehicle during social religious activity in the mass hall while on detective work. So mauning mga kanus at dili mo saludo, no? Una, kung ang duha ka kamot nagbitbit og butang, so man to pag saludo atong duha ka kamot dunay gida, so exemption na siya, no? Panduha, kung magsakay og sakyanan, so pareho sa mga ang posting na sa bakanting lote, nga dako kayo ang ilahang ibantayan, nga sakay ka og motor nya nang imong detachment commander bisita nya padagan ka, so dili na mister pa nga mosaludo pa sa opisyalis. Panahon sa sosyal o religyoso nga kalihukan, no? Halimbawa misa ay dili na kana required nga mosaludo ka pa samtang ka nagtrabaho og detective. Halimbawa niagi mo opisyalis o na-assign sa entrance unya, doon na kay mga tao nga halubilo o doon na kay tao nga imong gi-interview, no, di na kinahanglan nga mosaludo ka pa sa imong opisyalis. So mao ka na og diha natapos di ay ang ato ang topic karon. So damong salamat ug maayong adlaw.